Diha sa katilingban sa mga Hudyo o sa mga piniling katawhan sa Dios, kanunay gitan-aw nga ang usa ka propeta pinadala gayud sa Dios ug ang iyang mensahe naa gayoy misyon alang sa tanan nga gikan gayud sa Dios. Labaw na kung ang usa ka propeta mo sulti diha sa templo nga maoy makapahatag og dakong pasikad gayon nga ang iyang mensahe dili gikan kaniya kundi gikan gayud sa Dios, kay anaa kana gibungat gibatbat diha sa templo sa Dios. Busa sa mga daghang propeta sa Daang Testamento, makita nato nga kasagaran kanila misanong sa tawag sa Dios, mibuhat sa misyon nga gihatag sa Dios, apan sa katapusan kadaghanan gisalikway gayud sa katawhan nga maong mga pinili unta nga katawhan sa Dios aron unta sila mobalik o mapahinumduman kanunay sa ilang pagkapiniling katawhan sa Dios. Ang ubang mga propeta wala lamang gisalikway sa pulong kundi gisalikway gayud diha sa pagpatay kanila. Kining atong ebanghelyo karon mismo si Kristo nga dili lamang propeta kundi anak gayud sa Dios, gisalikway sa iyang tagilungsod tungod kay siya nakita nga subrara diha kanila sa ilang expectation. Wala mohaom si Kristo diha sa ilang panlantaw sa ilang pag-ila kaniya. Mao nga mabaw ang pag-ila kang Hesus, lalom ang iyang pagtudlo natural naagayod ang pagsalikway sa katawhan kaniya. Mao na mga kaigsunan siguro ang usa ka pamalandungan nato. Tinuod, walay question, kitang tanan tumutuo sa Dios. Kitang tanan ni dawat kang Kristo. Walay usa dinhi sa ni simba o nag-livestream karon nga misalikway ug nisalikway kang Kristo. Apan diha karon sa atong lantaw, unsa kalalom ang atong pagdawat kang Kristo. Ato lang ba siyang gidawat nga sa iyang pagka maghahatag sa atong mga panginahanglan? Ato lang ba siyang gidawat isip sama sa paracetamol nga karong adlaw nahimo na lang bahin sa pagtambal sa mga problema sa atong kinabuhi, sa sakit sa ulo, sa atong pagpuyo. Mga kaigsunan, nagmasukad kining tanan kung unsa nato pag-ilakang Kristo diha sa atong kinabuhi. Si Kristo atong gisangyaw karon nining templo, nining simbahan. Dili lamang siya nisangyaw sa iyang pulong, kundi mihatag sa iyang presensya diha sa Eucharistia. Lalom nga pagpadayag sa iyang pagkasiya diha taliwala kanato. Lalom ba usab ang atong pagdawat kaniya? Ato kining usisahon sa atong kinabuhi, pamalandungan, kay ang tinuod nga lalom nga pagdawat kang Kristo. Dili lamang ang pagdawat kaniya diha siyang lawas ug dugo nining templuha, kundili ang lalom nga pagdawat nga sa pagkalawat nato kaniya nining Eucharistia, bit-bit nato siya karong adlaw sa atong kinabuhi, unsa may mahitabo, asa man ta paingon, unsa may atong buluhaton, naa unta kanunay ang pagpadayag sa atong pagdawat kang Kristo o dili ang atong pagsalikway kaniya. Amen.